Gisikop ang ilang hepe sa mga tanod sa usa ka barangay sa lungsod sa Oslo, human gipasangin lang ng lugos sa usa ka babae nga adunay diperensya sa pangisip. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Pinasikad sa warrant of arrest na dakpan kaganiang buntag ang usa ka lalaki sa panimalay niini sa barangay Nueva Caceres sa lungsod sa Oslo, habagatang Sugbo, human gireklamong ng lugos. Matod ni Police Captain Ian Nalua, ang hepe sa Oslo Police Station, nga midangop kanila ang kabanay sa usa ka 30 anyos nga babae nga gituuhang adunay diperensya sa pangisi ug mireklamo nga gihilabtan siya sa suspect. Base sa warrant nga giluwat ni Judge Honorable Dennis Larobes sa Regional Trial Court Branch 62 sa Oslo, walay piyansa nga gikatakda alang sa temporaryong kagawasan sa dinakpan, samtang laing kaso sa pagpanglugos ang natala sa dakbayan sa Naga. Matod ni Police Major Jason Villamater sa City of Naga Police Station nga nidangop sa ilang buhatan ang biktima og ni asoy nga gihilabtan kini sa iyang kainom kagahapon sa kadlawon. Nadakpan ang suspitsado atul sa hot pursuit operation ug gibalhog na. Sigun sa suspect nga wala na siya nasayod sa iyang gibuhat tungod sa kahubog, apan desidido ang biktima nga ipadayon ang pagpasaka og kaso batok kaniya. Chari Coronel, Newsbeats.